Yung among bill, Father, is more than 200,000 na pa joy finding sa doktor. Kay barang man yung sakit. Yan ang guwas na ang mga insects yung lawas. Doon ay mga purma, murag bakok kang gamay. Tingalang siya, ni kamata niya sa buntag, na yung mga insekto di na masabdan. Muna kitawag barang. Di makita na sa doktor. Jesus is sent by God to heal the oppression of the evil spirits. Di makakita ang doktor, anak. Sa inyo tabo makaiksunan. Niadto ko, tanaw na ko hapit naman dyan ni matay. Oy, may kasal. Giritso na ko kasal kay hapit na matay. Amang magprekana pagkana nga. Lisod na ganyan hawa. Lisod na siya move sa ang duha ka tiil. Kasi nga anak gani, ngapit na matay, ako nang kaslon. Parang matay ni, purgatorio ni. So, kasal ako dito. Pisal na ko, gihilog na ko, ipakalawat na ko, niya akong gi-bless sila, na couple. Kadawat siya sa sacrament, gi-deliverance na ko, pastilan, 8 ka demonyo, sod sa lawas. Unsa ni tabo